Bueno, ang suot pa karon tong hatagan og pagtagad no. Pinada kini sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga niya pero may maling matago no. Okay. Matod pa ni Edgar Ramos. Okay, nagpatago sa nga during. Ini gibatan do sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si During. Kina akong problema, kining asawa ginako ba kay abi ninyo, dili kay ni problema kay kining akong asawa supportive kay ta din ako. Nindot unta ba? Pero wa ako kayong kasabot kay dili man day maayong masubrahan. Kung ngano ni na problema ako no. Ay, naniyon ako pagsugod ay samtang nagkanta-kanta kog I will sa Beatles. Who knows how long I love you? You know I love you still. Will I wait a lonely lifetime? If you want me to, I will. For if I ever saw you, I didn't catch your name, but it never really mattered. I will always feel the same. Love you forever and forever. Love you with all my heart. Love you whenever we're together. Love you when we're apart. And when at last I find you, your song will fill the air. Sing it loud so I can hear you. Make it easy to be near you. For the things you do endear you to me. Oh, you know I will. I will. La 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 la. Tayo, Okay. Marie! Ay, si Maribin Marie ni Selma! Ay, Mare! Saan ka ni Mare? Dali, dali. Dahil, nas Maribin ni Dan, ngita mo. Doang, pasudla lang! Dali, Mare, sulang. Ana, pasensya na gid kaayo, Mari. Wa ka pang limpyo aning bahay ay. Mao pagyoy, pagbangon ako. Ay, okay rin na, Marie, uy. As kang bilib ba yun ako ni Marie, uy? Tanan good na kung bilib ni mo, nahurot good, Marie. Saba ka di, Mari. Uy, karaan na kay ka, Mari. Sige lang jud kag bilib. Huwag ka hatag-hatag kwarta. Ay, uy, kuan karaan, Marie. Bungot si Tuy. Bitaw, lan may ato, Marie ba? Hmm. Nakahinumdum ba ka atong kuan Dionisio, Marie? Kinsa Junisyo eh. Dionisio, good ka to, bitawng tigakot og tubig din sa ato. Di ba, suod man mo sa iyang igsuon, no? Maudi ay tungwa na nato makit idin ni Marie kay naka-abroad di ay. Ay, mao ba? Oo. Ug mo pa'y pag-uli. Naabot ko no atong usang adlaw. Wala, mao ba? Unya, sa may kalambuan niya. May kausaban na siyang kinabuhi, Mari. Oh, Marie, uy. Dako na kayo kausapan, Marie. Kwartahan na. Kung ba na, Mari? Ay, ako man nang palargahog Saudi. Ako na ang paabrodon. Mao ba, Marie? Oh, maparehas na yun yan siya ni Dionisio, alias Diana. Ano alias Diana? Si Dionisio, good. Sabi mo, di ba pasabot na bayo ti Junisyo? Mausulti siyang igsuon, Marie. Hala, nga nagutom na bayo ti kamacho ato. Sige gutok alsag baldi gud nga may sud tubig gud. Gahi kayong lawas ato. Ay, gahi lagi, Marie. Unya karon kita bangan man sa lima ka Arabo. Hala pa diha. O lagi, kita bangan ko na siya dito lima ka Arabo o gilugos ba, Marie. Muna karon na natakdan. Hala, nahimo na siyang Arabo? Nahimo ng bayot. Uy, hala, uy. Di na lang ko palardahon na kung bana, uy. Di na lang ko pa-abroad doon. Saudi di ko. Kakidot ko di ay. Dahil ganina rin ito chuk-chuk dito. Kanya ito napalit ka din ng panyo. Nga may nagtuyok-tuyok ta. Kung di ta magtuyok-tuyok na, natin kwarta. Wala, no? Ano mo reklamo pa man ka nga mo na itong napalit? Nga man na tayo kumunti dang kwarta. Kadi ba ang ako bago natin palito ulit na kuyang ako na. Ay kahanggaw, baya ni mo during. Oy, wa ni mo huna-huna ang bugnaw kay dinhi. Oh. Dito sa ato, kurti alimu utak kay wa tay aircon. Gatang pulding mix. Narito ko ito. Ay, pa nito. Naalagi, pero lahi mang kani kumpara diri nimo aircon bugnaw magid kaayo. Sa electric fan ganahan ka, magsige lang utot-utot ang electric fan. Ano tanong nagdato? Dahil di ta dato. Ang bisyon ta ng madato ta. Unsa. Oy, during, kadturang mga tao nga tapulan mo, ay dili mangandoy nga madato. Nya ikaw ko gihanday ka. Ano dili man? Suba, kinsa lang limpyo sa bay. Ako. Kisay manglungag. Ako. Mangumpra o parasutan kisay mo palit.
Ako. Unya inik abot kinsa mo tusunan. Ako. Unya inik kaluto kinsa mo kaon. Ikaw. Iya mo na. Gisayunan ka lang ng trabaho, Ikaw kuno anak ko no. Di na kaganahan na. Anong ganahan ko? Kahibaw ka, katong silingan nato si Imyat, grabe ang sakripisyo, parihas na ko yung trabaho, nahibaw ka kung sinay tabong Imyat. Taman. Hayahay na, sige talagang higda! Asa mo siya ron? Ang buto ka sa minteryo ha. Aba. Ginto na ko sa adlaw. Kaya naganahan ikaw ang parehasan ng imyat. Hala, tiki. Gusto magkakamahigda pero minito mitiryo. Sige! Aba di ay, joke lang gani na. Recorded by X Thunder Gaming. Ako rin, ako sabot ni mo rin. Ay na lang pag sige react din ha, dong be. Nahibaw ka. Gipanghambog na ka sa kung mga kailangan. Akong bana buutan kaayo. Masuko kung di ni mo suguon. Naman ko ibang bana god, masuko og suguon sa asawa. Pero ikaw, perte na kong panghambog sa kong mga amiga nga why makatupo sa kabuutan sa kong bana. Kung ilang bana masuko-suguon, ikaw lahi ka kay masuko kag dili suguon. Puro Alvin. Kinsa? Alvin, Ala, ko. bata na gudayan ng bataa god. Utang kayo. No? Oh? Mao nang daghang kinakadaig nimo, nakaingon sila nga swerte ko nga ako'y nakapamana nimo. Imo lang yung gulugulugan, day. Di na maodong, oy. Kung doon na kay kapanghambog, ipanghambog yun. Ano? Pre-during. Pre. Pida, pre-doring. Si libre taon pultahan, pre-doring. Pre, si Bunjo ba? Ah. Matay dito gahapon. Ha? Taro. Lagi, mamilar mo yung mikrong gabi eh. Hindi naman nato ka? Yeah. Ano naman, pre? Ano naman? Utang ko na kung 5,000 taon yung pasali karon sa bando. Nya, marilis ko no yung kwarta karon sa bando, bayad siya. Which needs? Wala sa, pre. Tinood dito, pre. Bida matay, des pre video. Kung lagi, pre. Hantod ka rin, patay lang gahapon. What? Mamilar, meron, pre. Aba, gabot lang rito, ha? Sige, pre, kay, hariyon pa ako di pare Banjo. Banjo, di pare dyan, no? Sige, pre. Kinsa namatay? Pre video. Ha? Saba ka na during, uy. Nagkita pa kay mi kahapon. Karon sa ako'y namatay. Ito sa adlaw. Hay, pinuang na, uy. Wala ki. Kita ni hapon. Ha? Kami mo nagkita kahapon. Takal ka sabi, uy. Kita ni mo hapon. Ay, balik-balik. Kami kinakita. Abi ni mo dai, Electil ba? Basig na ilaing mga tilimadon anak ba. Mamatay ito siya itong usang adlaw. Kay nagkita mo hapon. Bulto nito yung kasulti. Di ko mo tuod ring. Karong gabi mamilar ta muadto ko. Susihon ko ni kun unsa ni katinuod. Ilus pa taon ng mga asawa taon. Hadlok siya ba? Mao nga pagkagabihan ha. Amilar din eh. Hala, Sana. dong. Sana. Tinuod gud nga namatay si Pare Benjo. Dali. Hala. Naalagi si Junicio dong. Katumbayot ba? Hala, ay. Usapan ako sa itsura ko. Nagpataas sa ilong. Ha? Tapos pa yung makurog niya po nung nga. Ang katag ba? Ang katag. Iyang ginatasaan. Hala. Ah, Hala, makapausap gid tinuod sa itsura ang kwarta no. basta may kwarta ka. Usap yung tsura ni mo. Mura pa doon na to eh. Kaila ka? Kaila pa ka na to? Probida na. Sir, kaya sayod. Elma, kumusta? Pipijahan tali kong kwarta. Sige, may pa. Ahayot. Ayot naman, sorry. Nakaila pa day ka na ko, Junicio. Excuse me, Diana na ko gano'n, ha? Abangas. Oh, Diana, Hi, Diana. Hala, oy, magkita mo lang tag ipatay, oy. Kadaghan na ni mo kalahas, Diana, oy. Agin taon sa ako mga hinagwaan dito sa Saudi nang. Ay, kwartahan na day karon Diana. Why nang huwam ni mo kwarta? Uy, daghan kayo, pero wak pahuwam, oy. Wala ko, magpahuwam. Nganong man wala bayad? Lisod ko ayo, oy. Muduol na to, magpahilak-hilak. Unyag maningil ta, magpasuko-suko. Maayo bagod na. Nabit ako hindi pa hong di panilingan. Hoy, nag-out abot mit barangay. Mao nang nausap na ko una kay ingnan ko tagalupon ay. Kinsa nga lupon? Si D.A. Badayos. Tuod ka to. What? Ay, mo sa TJ. Ingon siya ay nga sa sunod ko no. Dili na sila mo dawat mga kaso nga mga ingon ana. Diretso na kuno sa Netherlands. Sabak daw. Guilty ka? Sabak ni. Ako sa bitang bala kinis during ako maning pa-abroad doon ato Saudi. O kakiyapin hatil mo? Unsa to pa abrodon? Oo. Oh, kaya magkanyang 5 ka Arabo. Kaya mo break. Tapi dong ang dia kaya ko taon. Probida. Oh, nasaag lagi mo. Ay,
musuroy man lang mo nga ni og patay na si Benjo. Sa buhay pas Benjo, no? Digid mo are. Dili mo musuroy. Patay na, musuroy na mo nga ni. Pasensya na taon nang unsaon nga busy mo taon kayo gagambay ba? Sa busy. Nga busy ba? Tinuod bitaw na nang, busy pa manggod paayo mi. Paghilo mo diya, oy. Sa may mahimo ninyo anang pagduol sa patay. Mabuhi pa na nga kumbana sa iyong pagbisita. Nang, ubos kami nang. Sa Bilar, mo rila mo rin painit. Uy. Tuwa nga ay. Ha? Sa hilas. Kadungog gid. Ha? Sa una nga nagkinahanglan ninyo ang akong anak, huwag yun mo sa usa ninyo mipakita. Nya karon nga patay na, karon pa mo magpakita. Din mo sa buhi pa, nga nagkinahanglan unta siya sa inyong tabang. Ha? Ka mga maot ninyo. Si maot. Kasi pag ng pating, oy. Abi kay imong bana, ingon anak ka manulti na mo. Ay kabalakan nang, mamatay gina akong bana. Suroy sa niya ha. Ilong gatil mo. Dili dong ay, igara sa di siya. Gusto tingalin ni siya mobilas kamatayon siya. Gusto tingalin ni siya nga way mobilas kamatayon siya bana. Padawag niya ha. Bantay bumatay akong bana. Bilas sa niya ha. Kaya bakit ka dito? Ilong gatil mo. Ako nagpainit ha. Try mo ulit, ano? Orbida. Pamahawa mo, wa ko makinahanglan ninyo. No, mamahawa bitaw mi. Di may muhatag sa abong limos. Oh, wa ko makinahanglan ani yung limos. Oo, bitaw. Bantay bitaw makabawas lang ko nimo. Mamatay ganing bana nako. Pakita sa niya nga tos bahay ha. Pakita niya ha. Paghilom niya dila. Recorded by X Thunder Gaming. Ilong niya, ilong niya, ilong niya, ilong niya. Ngano di ka nasuko man ka? Nga mo tanak kag ngano? Ano ba yung nasuko ka di? Di kalit man lang ka. Kinsa man di masuko ka gusto ka matay ko? Ingon day ko. O saan tayo mo misulti? Nga umabatay ko? Di ni mo pabiyaro sa iya katong kanto dito. Eh angay lang. Wag ko niya pabilara gud sa haya ni Paribinjo gud. Oh, bida. Wag yung tibutin mo eh. Bida, si Bakong din arang ikay namatay. Ung ano ko man. Oh. Ug ako mamatay kisa may muabog atong tiguang nga mo ani saya unya ni mo. Si Bakong. Kutok yung utok niya kong asawa. Mura minong sigihan ko nagtungo atong may hanap probida. Mura gusto ko siya, mamatayin ako. Para makabaho siya atong tiguanga. Kutok yung utok. Unya, Wadyo ko kasabot, tumaon sa mo atong gabi ng Tilma. Kung sa mga gaawayan ninyo atong asawa ninyo, Bindo. Ay da, ambot lang atong tiguanga. Siya ragyoy, naguna-una. Siya may masuko noon. Nangayo man kuno sila panabang ninyo katong buhi pang iyang bana. Ato bang nasakit pa iyang bana? Ay da, nasuko na siya kay manghuam lagi siya kanang kwarta namo. Kaya nadon sa ospital yang bana, unya uman ang tahon ni kwarta. Masuko din siya balibaran ni Ayot. Hala no. Ang sulti man ko nako atong asawa ha, Noy Binjo nga. Nang huwam lagi siya kwarta ninyo. Nya karon may balibad mo kay wala gi kuno mo kwarta. Aw, okay na kay may balibad man kag tarong. Pero ang iyang ikalagutan kuno kay miingon man kuno ka nga wa kay kwarta pero pagkahapon ana nakitaan kuno kaniya nga nagduwa og binggo. Unya pagkahapon, daghan kay kag kinumpra. Mao nga nalain siya, nakaingon siya nga, swapang jud kuno di ay kuno mo, di ko di ay mo maduulan. Maawit taw nang iyawat ko dito sa pingguhan, kay basig makadaog ko. Unya kay nakadaog man ko sa dakpat, ang amag di ko mangumpra para sa among konsumo. Unya, wala din mo sa siya pahuwa ma, na naman ka kay kwarta atong panahon na nakadaog man ka. Unsa man ako paghatag niya, umay siya babalik. Ug nibalik pa siya, makahuwa man ta siya nako yun. Aw kala no? Ngilal ginagpata sa tikuanga. Di siya, pabilar siyang bana. Ngano, nagtuo siyang siya ray dunay bana. Mamatay akong bana, di ko na ko siya paimbitaron, di ko na siya pabilaron, bahala siya. Di siya kakainin. Bantaling mamatay na akong bana, pikatan ko gina siya. hilom niya, di ba? Lo, saan? Ang ragdi kay sus. Kanahan din mo mo. Na, Purbida ano na minaw? Wa. Hala. Gara na ka ha? Gara na ka? Bida, mamatay ko sa kumbensyon mo. Mamatay ko! Mas maayo dong para makabawas sa tikuang. Alam! ni, lagot kay kong asawa na ko taon, lagot kay kustanan kay murag way buot manulti, saon man ka taon ni nako Jeno. Inaani gid siya manulti, murag way buot ba? Unsa man akong buhaton na ni Bam, Ate Pres, kung tahon ko ning half day ha? Unsa man, palihog ta bangki ko niyo. Unsa man kun kamoy pasultihon, during Ang sendo
dato ka adlaw Si During, Ate Pres. During. O, kaning iyang asawa, Ate Pres, ambot, tungo ba ka niya ang iyang bana, kay nakadto sila dito sa Haya. namatyan o haya. Pag adto dito, gisaban mo sila itong babae nga, ang arilang mo patay na. Ang asawa to, no? Asawa, o, ang arila mo, nang huwam na kwarta taong asawa nyo, sa di kwarta sila sa During o Stilma, Ate Pres. Mga itong iyang yaw-yawan, katong buhi pa, daghan kayo, sa baho sa Stilma. Ningo Stilma, bantay ha? Ikaw ha? Hindi ka batay sa kumbana, batay kwanto sa ka ha? Wow, ginagi pag kada sulti Stilma, inanaon gini Ate Pres. Bantay bitaw ka, hindi ka batay sa kumbana, batay mo limbos mo ka. Basta ilang paita. Ikaw. Guula gitaong During Ate Pres, guul kayo. Nya ang kagulan yung During Ate Pres. Ang kagulo ang During kay maunay iyahang kuan kuno Ate Pres nga ano man akong asawa taon. Nga sige man taon ni siya kuan nga mamatay ko. Saon Dili ang iyang kalito nga wa man siya pa kuan na sa haya, iya lang sang gikuan nga Bantay lagi. ha. O bantay ha, batay na ko ha, batay kwanto ka ha, batay limos ka ha. Ay jupa indit ito ha. Perti laguta taong During Ate Pres. Saon taon niya. May paslisa sige pagkaugman ni mo. Ari ay les, gaimig mani. Tinyo si di- kuan. Ano din ang Manilan? Wala lang pataas kinabuhi. Para pa bright. Ah, Makataas din na. kataas. Mao bitaw ng di ko bright kay di ko kaon kay mani. Bitaw no. Ambot tinuod sa ambot tinuod bisag ka natin press gam Kanay ka. kuno hilaw tingali. Gulyat. Kanay hilaw. Tinuod na. So sa umi na to tambangan is during Ate Pres. Bambina. Badlungan na imong Oh, sawa. ika na le badlong or mahadlok Lisod ka. kay na nga inanaon ka pirmi. Dulyat, Ayo. kung nahadlok ang yambana sa iyo, gipanulti sa asawa nga, batay ha, ni kamatay sa kumbana. Madlog yung ka Ate Pres. Oy lain kay paminaon. Pero iampo lang na. Iampo bitaw. Oo. Usa ra gyud, ampo lang sa Ginoo nga dili may tabo. Ay Ang imong gikuan ikahadlokan. siyang pero sa Bambina Ate Pres, di gid mahadlok, andam naman siya mo nang gi. Mao lagi. Tagaan siya taas nga kinabuhi igos Ginoo Ate Pres kay. Ang- Wala man siya, di na siya ma-stress, di na siya madlok, wala O siya. lagi mao lagi akong gingon ang doktor ningon mga 1 year and a half na lang siya. Ah. Kung moabot siya duha ka tuig, patsinta na lang. Di ba ban? Unsa man ba? Ay katawa. Ni apil si Lisa, patya lang na ninyo. Natinga ako gulyat. Yan naman. Ni Piyong sabi sa wapa namatay. Ano ang pamit na to Di pamit, ma'am. Mateo 5, verse 42. Hatagi ang mangayo ug pahulama ang manghulam. Nya, sa sumpay, ma'am. Maunay pong ha, pero kung ari po ka sa Old Testament, panultihon 15, versikulo 4. Katugingon mo to kaya kanalaging paagi sa pagpanghuwam. Kung ari ka diri sa Old Testament kay New Testament man to, panultihon 15, verse 4. Ang malumong mga pulong maghatag og kinabuhi. Apan ang sakit nga sulti makapalong sa kadasig. Mao ni gingon nga katong niya ginaot tong drama to nagi mga adlaw gulyat nga di kalagutan niya namatay noon siya kay gitaki kay gipalit nga house powdered. Powder. Gimatay tungod sa kasoko. Natake, yeah. Yataki. Ya doon na sa naitabos ang among gulyat nga doon na siya prostate cancer para sa ako. Gipirahan gulyat so manamayo na. Iki mo maayo na. Amo to tinuod ang istorya ko na dunggan nga aduna mo gud siya kanang baka nga gibuhi dito sa Pikas barangay kanang mura giatiman Batnan. o gibatnan sa Pikas nga barangay ang nagbaton. Gibaligya nga wa siya Wa kay pahibaw. oo. Sayang kalagot yataki og namatay. Posible inana nahitabo. So what siya namatay siyang Oh. prostate cancer. Na namatay sa yang atake kay galagot na, di ba? Naglagot naman kasi atong baka niya baligyawa sa kibaw. Sa mayang pautana diha Gusto gulyat. tingali siya ba? Mura. No? Unsa mayang Sayang pautana? kalagot. Ang pangutana, wa pa siya mangutana. Lagot kay ko sa kong asawa, kay murag manulti ba? Usawa man ako siya, ingnon gigon niya Ang nga. sinultihan ba sa iyang asawa, bati. Bati, ka na bang? Patyon mo gyud siya, ma'am. Usawa man na. Kanabitong sa may una ang mga katiguangan ingnon na rin nga, huy, hidunggan ka biyag hangin. Hanging itom. Naon ka. Hidunggan ka biyag mga hangin. Kato akong gipamasa Sir Set Osender. Doring. During. Sir Doreng, kato akong gipamasa kanang ang dili mo tigatog mga simbahan. Sir Doreng, Ato na sila, babay. tigsimba ka mo, kay Tigsimba, panang, oy. o kay pananglitan, og dili ka mo katoliko, bisan paglain. Tuloy ko na sila, mamay. Oh, bisan pag dili katoliko kung adto ka mo mga simbahan ko na ka mo mga pag-ampo, dili man mo sulti ingon ana ang ato ang dila usahay. Sinaw na. No?
Paggangan lagi na siya kay Paggangon lang yun. O sa makatigwangan pa na mas bukid. Hidunggan yung taong kitang mga hangin. Ito, lisod ka na inana, Oh. by the ring. Unya, ang Pero, panana. ang ginuo ra maging magbuot at ipres, no? Musulti ka gina, batino. Inom na ka sa imong gikasulti nga, balik sa namong. Wala ko na. Ano na inana? Balik sa namong. Karon sa Oo, istorya Wala sa bitaw na ako sa. Oo. Simbak ko ka diya, oy, balik sa namong. Balik sa namong. Wala bitaw na mo. Murag ka ng kuan ba? Pakgang Oh, ba? pakgang ba? Pakgang Pero sa... ang musulti ko no ana ate pres, gulyat ang mutuo mo. Kada ko no nay awom sa dila, kuya ko nung matinuod. Kada akong magwang ati pres. Ituma nagdila ng tiya ati pres. No? Ito, mao na siya nga naay ma totoo tang buyag-buyag. Naay mabuyagan ati pres. Edad uno giday na sila tutuan din Ito, magdila. Oh, Ayan, na part siya ang dila nga ito. ito gani dila. Taw ko man na Mo siya. ba? Taw ko man Si siya. Mimi dili, dila. Ano siyang kanang lips, Gabil, gabil. Daghang awom. Ito. Kamay mimi. Ang kanda ko nun sa dila ate pres, kay murag ka nang gitawag og buyagan. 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 Murag tinuod dili na buyag. Oh. No? Ay, ako gulat, mo ko kuya wi. Gibuyagan mo? Dili, kaya kung tanong yan, ayan dila, buyagan ba ka na awom ana? Ah. Wa ko kakita gulyat. Unsa Man, man Dili nakita? na ko nakita sa liog-liog. Wala pa na ka lumanon. Talaga, ang puzzle, tihon.